Hi mga bay, good morning, good morning. Good morning pa dire, mga estudyante. Ilamos na kuya. Dero. Good morning, katugon pa. Ilamos na ya. Luto ko sudan mga bay nila. Pamahaw. Yung kinabuhi sa inahan. Mura pong nasa kuan. Maputag na ali sa abroad. Gara po siya, no? Dali na ya! Bi, ihuwat ning tubig, ari, bi, para makakuha na ka, bi, kay hinay ang tubig, uy. Ginoo ko tabangi. Luto ko pamahaw nila. Gikan ko nagkuan ka nang nag-deliver. Namang ko'y duha ka buok reseller, mga bay. Aw, tulo-tulo na sila. Karon wa ma-delivery itong usa kay kanang singan, ani. Wa kapalit og plastic. Mo to nakaluto ko ganiyag puto cheese. Pila ra ka buok. Dayon ang sobra. Ang sobra. Diretso kog merkado, malik kog silupin. Ug oil. Pamputo sa kuan, pamputo sa singan ani. Pamputo sa kanang puto cheese. Ya karon gadali-dali na sa ko. Mapapag-abot na ako kay kana ako mga estudyante. Angel! Kinabuhi sa inahan mo buong tagala. Sipa mo ka. Oh! Tapos na pagtong. Bali-bali. Ay, mga bayo. Oh. Ala, nasunog da. Inamukaw pa man ko. Ala, sige. Niya, magkuha kog lumpia. Kay magprito sa kog lumpia. Hay! Bibi! Diri! Diyos ko po, Rudy. Kinabuhi sa inahan. Asa naman itong lumpia. Dahil lumpia. Lumpia, masarap na. Mura pa. Manok ang palaman. Chicken lumpia. Sige na yan. Naglambos ng toothbrush na kaya? Sige. Inahan na siya crispy itong siya kabata ang na-CR. Op. Oh. Op. Sige na. Yan na kanon, ready ng kanon. Sige, may kinabuhi buntag rin. Biting siya. Op. Luto na ang itlog. Magsunod na po na to ang chicken lumpia. Sige, birahi. Yan ay mantika na to mga bay. Op. Okay. Sakto na siguro to. Ala. Asa naman to? Tamsa mga bay ha. Tamsa. Diha sa mo. Hain naman to kung istan. Tamsa. Kuya! Tapos mga bola. Hain naman tong gunting. Hain naman ang gunting niya. Kinabuhi sa inahan. Mahaw na ya. Tinsa kay pati na inita. Kung una pamahaw kay to pa Mindanao imo. Mukha ang kaning lumpia? Manok palaman. Ha? Lumpia, itlog. Pag sinilas Earl, kay wala pa ko ka mapsawog. Tara. Ang kinabuhi ka. Nining kalibutan. Uy, nakapatay hindi na. Ay kasakit. Ito siya diriya. Manima ko ani.
pangitaon na ako. Sige, pagkaon lang. Kaon ka ni lumpia lang, chicken na ang palaman. Ang sa may maitlog lang. Sige, sige, sige na. Bukawa din mo manghud. Dali. Bukawa din, dali. Good morning. Dali, kay alas 6 ng kapin. Kaon na yun niya. Ako na ibarla sa imong suoton. Ang iniguman ako, ari. Nukulis na dairon. Diri, diri! Shhh! Bi, magputi lang ka, Bi, ha? Oh, lakaw na si R. Kuya, ari ra kaya. Sige, lakaw na lang. Pagdagtualya lang. Dali, dali. Naay, chinilas dito sa kwarto. Violet, dali. Okay. Hindi na pamahaw, mga langga. Ligo, ligo. Pagpasirag, ligo. Sige. Di namlansa pa mga bay. Uniform. Skupo, rode. Eskwela mong tarong. Dali, day. Lami ang lumpia, day. Manok may palaman, ana. Dili baboy. Oh, diri kuya. Ang ano man eh. Sige, may palis ba? Kana na lang. Nindot man. Insert lang nimo gamay. Kana lagi kay... Mako tani. Wala na ilain. Laba pa ko. Sa man busy mo kaya itong kinabuhi. Dire mong uniform lang. Isunod na nako. Diri kuya, oh. Oh. Kuya. Andrew, ambisa na imong t-shirt lang. Bisa nang pagian gamay, oh. Earl. Dali, isuot na. No more. Dili, sutan na doon. Di man kay ni, sakto naman good. Suot tayo! Ano may lain ya? Nya. Nakay makitaan dia. Sige. Saya ninjit suta. Saya ni Angel. Taklubi sa ng kanon lang, taklubi lang. Milo mo? Oo. Ha? Inom mo Milo? Kanina lagi ya. Mga oras. Pero giplansa na nako. Sige na, ayaw na sig pangita Earl kay wa na kay time Earl. Never surrender fighting. Bibi. Pildi ko. Kanina suta lang kay kumuti na lang. Oras ma. Kanila nga naplansa na nako. Maanto na oras. Sige, pag sapatos, adi kuya, isuot na ng pajama. 6 ambot. Ako gitang-tang ako rilo kay mapasa man ako kamo. Oh, buwan na lang. 6:58. Dali kuya. Kaya pa na kay ulan man ron. Sabot man sa teacher. 6:38. 6:38.
Kayo pag-amot. Kayang-kaya pa yan. Go, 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 go. Kisa day classmate ni mo ya nga, taga diriya. Ha? Nga, usa na daw ka si Mana absent. Tagad to ay. Ha? Dito sa tungkol ko rin sa una. Nakaari to sa diri sa balay? Ha? Nakaari sa balay? Gato nung usa noon. Niingon sa teacher na kanang everyday ninyong activities. Mo na dako kay grades, projects. Sa kaman siya absent. Ngano man na kay kuan daw kanang wa day mipukaw. Hindi daw kamata. Nya. Kung una man, kikon. Sige na, sige na, sige na ay. Magtabi, mag-asikaso sa kagalingon. Sapatos, dali. Mama, ngayon ka ni. Andro, sapatos para pugi. Saan man na nimo? Para na sa kong takong. Sinilas para pugi. Inso dali. Kuban it. Banig bitaw na. Tao. Isa ka kita ani er. Dali. Inom nagtubig. Sunod ako, ama. Ang ilok, ang ilok. God, kinabuhi sa inahan. Hindi lo pa kailis eh. Ang balon lang, ang dama lang. Oh, butang yung balon diri oh, pagwag juice ito sa rip. Dali. Juice ang straw na sa kuan, putahan sa freezer. Diyan lang, may just. Tora, ang biskwit tulo na to ka klase, inaog to. Angel, asay mong bag, sudlanan sa imong balon. Kuya, lagyan ng baga. Oh, kuya, dali na ya. Magilabay-labay. Hey, kisa may naglabay. Ano lang sila, ilagilabay-labay. Dera, balon, mga bay, ako nang giandam. Magic Flix, usa, na? Pajibar, na? Magic Flix, pajibar, tops. Oh. Itag niyo pa piso. Lollipop, usa. Oh, sige. Ngipon ha. Oh, bibi, oh. Butang sa imong bag, butang ikistro, ang juice. Oh, ibalik dito. Ibalik sa imong gikuan. Ang juice, dali. Sige na. Faster, faster. Sige, sige. Kuya, diaran t-shirt diri. Wala, sige yun mo. Pastor. Diyos. Wala, magpulikuan ni Rap-Rap. Saan ito mo ni Just Jill? Tanawa, kuya. Itong nada, tiya, ay. Itong nada, mo. Masakit kaya kung tiya. Kuan ilang pick ilang na iya. Hindi na mahalata sa imong kuan, sport shoes. Sport shoes. Kaya kung tiya. Napanutahan na ka, day. Na humagkaligo, mag t-shirt diha ba? Kay wa pa ta ka plansa. Sige, pagsapatos na. Pe, Andrew. Sapatos na dali. Mahuman ko, lakaw na sad mo. Kay suot na lang ni. Kapoy, kaya bilhin mo sa patos mo. Basta manghuli kay. Ano man? Suot pa ka. Ah, pila ra na ka minutes magsuot. Basta pugi. Importante pugi. Pugi lang taon. Perfect uniform. Oh, perfect complete di ay. Narang t-shirt yan. Kumot-kumot na to ya oh. Okay, ukay na. Oh, darabi, diri. Jill! Diri, asa man ka? Imong gikuha akong kon dito ya. Sige, kuha, dira. Manok. Gibutangan man ti kadrik ni Jas nimo. Tara oh. Imo na ya? Kuha na eh. Amin to kung gibutang nimo diri. Mo bitaw na. Sige mo, bitaw la. Dira, nagikan. Mangkang. Dara. Oh, Sa naman eh. diwa naman na akong gibutang diri oy. Oh, sige. Ya. Isuot sa. Ang kana gwapo, mura Kaya ka. ko manarap. Mura kag teacher. Kapit. Ay! Diyos ko po, Rode. Charger. Naluba, time sa mga boys. Siyempre, ako Oh. karon ba? Ako. Ako mas magamay. Taro nga inyong grado. Kung garo sa kay gamay kayo. Eh, inyong inahan,
Bilat-bilat si kaso ninyo. Ay, nato ang bata ang gamay. Bawit mo ko din. Diyos, tumanjil. Magtuon og maayo ha. Minaw ni teacher. Unsa man naguot na diha dapit kay atong adjustan. Ayaw. Sakto ra? Inaara kay. Ayaw ko. Iting guotan na piit na imong tiyan. Para may gusto. Diri. Sudlay. Zipper. Oh, ako na nipasagdaan. Sudlay. Sudlay lang pamot oh. Ang puto cheese, ang tagapon mo. Ang susulan sa cheese ba, buslot. Sugdan na ito. Yan na buslot, pagin mo, pag no. Ito sudlay lang be, sudlay lang. Chip dito. Ha? Nabuslot ko pag tawag sa chip. Mauli kay ingon ni Papa. O bitaw tong nahurot kay kuan. Nagkayabo-yabo. Aw nagkatagag-tagag. Ako akong sugdan. Dali. Kaya, ang tabang na ko ma. Lugay ko ba ito? Hala, kagwapo ba ana? Oy, diri daw bis, kamera bi. Ha, diri. Kapit taga kang TV. Kayo ko ana ang kuan drawer bi kay. Nay nakapatong TV. Sige ingon na si Sir Trapila na langa. Uy, naman tay bagong maestro. Tingnan mo lang tibara dyan. Ada ba dere? Tanawad ako? Napalit ka. Awad ako bi, tanawad ako. Asa daw? Biya man ang ilong. Ang ilong. Manapuling ko. Isuti mo ti para balik kampung. Wala mo na sa amin. Dali na kuya. Ako ang mami. Ang kuya ba ni ma? Ha? Gwapo kasi kuya ni. Ang kuya bitaw ni ma? Ang biwalit na ko bi, balon. Dali yaw. Wallet. And thank you so much. Yata na na ma? Katong followers na ko na sa Manila. Nalimot ra ba ko sa ngalan, bay. Thank you, bay ha. Sa wallet. O kang bay Adeline, thank you sab sa wallet. Sa brown nga wallet. Si nanay di ay. Nanay. Nanay Marilo. Nanay Marilo, thank you so much, Nay, sa tanan. Hello ka kay Nanay Marilo. Tuwa na siya sa Canada karon. Sa Canada. Balik na. Canada. Hi, Nanay Marilo. I miss you. See you next time. Minaw ni teacher, di magkiat sa school. Kinahanglan ang uniform. Limpyo gyapon ni ulit. Kato nang kwan ma, katong sidlak-sidlak. Ang zaman? Kato akong gipili gabi eh. Ang? Katong in ko ba yung siga, katingala ko dali. Balon, dali. Kuya, go. 2, 4. Balon, pliti. Ano, gyurot na kugatag ipapasisiyo. Mapaslot ka diha. Sisiyo ani. Ha? Wala. Oh, Dili ako na ikuan. Gusto ko na ito nga. Lakaw na ya, sakay na ya. Dari ha. Ay, ibot kabayo lubot. Diha ra na, sige na, lakaw na. Ano lang. 1M na akong bata. Wallet. 1I. Wallet, sige, bye-bye. Tapos na ang kuan ang ang minutes. Kung salamat ninyo mga bay. Happy birthday di ay kang kuan kinang singan ani. Yeah, belated happy birthday kang Jim Heater from your wife Lucy Heater. Are bay. Karon pag gina ko na shout out. Belated happy birthday Jim Heater from Lucy Heater. Thank you so much inyong tanan. Og sa uban unya na lang po na sunod na to.